Hello mga kangolers, welcome to my video Bisayang Angol day. So karon mga kangolers ha, i-prank na to si Botchuk. O man siya kabaloon sa ng kuan needle plant. So kang needle day, stinging needle na siya. So wala siya kabalo unsa tong buhaton karon sa iya ha. So let's start this Frank mga kangolers. Oh, kaya ngol naman lagi ka dra. Ang tanaw ra nimo. Unsa ipailaylim mo na kuan na kanang plants. Needle plant poison. Kani. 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 Oo. Pampaunsa din eh. Papagwapa na. Ang pangunsa pampagwapa. Oo. Pwede po na siya ipahid sa kuan kamot. Oo, ipahid. Pwede ko ipahid ron. Oo. Kanang makaon po na eh. Oo. O depende ra pod. Oo. Pero kung ipahid ako diri sa akong tail. Wala na siya effect. Wala man. Pahid na ako. Man. Pero sa nawong. Diri Okay ra. Pero kung lagi siya, pang beauty lagi. Parang unsa ni, kanang nawing gamot ni. Naana rin na akong. Oo. Ano eh, pahid-pahid na ako. Pahid-pahid. Okay ra. Ni, ana na ako. No. No. No, dili Kaya okay raman siya. Naano na ako. Ngatol lagi. Ngatol. Naggan lagi. Ang beauty ka na eh. Ipahid na ko diri Ngatol lagi kong panit diri No. Diri Kung ano siya, reaction rin siya. Oo. Ngatol lagi. Katul kayo. Fake na siya. Biskot. Ano ni? Needle plant. Sure ba? Oo. Gosh, yung biskot. Kamu di katul yati.
Nawa na mula oh. Mula. Eh, bugas na lang kat. Sikot mo. Bantay ko sa kwap. Tit!